Hello vlog, welcome to my guys. So, hello vlog, welcome to my guys. Hello mga kapobre, nagkuanta ron. Ay manghapon na ninyo dia, manghapon. Mayong hapon, mayong buntag, mayong ugto ug mayong gabi. Kung asa man yung nakita ni mga kong video. Nagkaroon, nag-init kong pinaeg kay kuan. Ito painit ba? Painit na to kay human sa itong kinabkabay dito. Sa kuan atong CR ba? Munog CR. Pakiton tamo sa kong agiron ha. Masya akong agiron. Yung mga kinaot ganiha mga kapobre na diha subos na. Klaro ba? Wala. Tibak. Dahil lamlam na si gamay. Yan nagtanom ta gabi dihang gamay ganiha. Ang diri na nga gabi mga kapobre akong ibalhin dito kay malibon diri among luyo. Mo ni among kuan payag. Payag nga trapal nga kuan. Puro ni trapal ang palibot na mo, pa ni kahoy siya. Mahuman ang atong budiga das tae para natay kalibanganan. Dita tos layo ang libang. Ting layo as banwa. Muna dihang banwa. Ya, melusad kantos ubos. Kantos ubusan. Kung tiyan di ka kaabot dito sa banwa. Ana si mo purol padung. Ramong bibi mga kapobre kana. Oh, nara bibi. Ano diri? Oh. Na. Dro. Oh. Wala, kita si Jeng naong oh. Nah. Gurti silpi bro. Gurti. Silpi oh. Lah. Kita yun. Dulay na ba na Manok mga kapobre kay mani mong manok nga kuan ay palahubog. Mani mong manok na kung kuan. Kau ba nag-inom atong kuan? New Year. Hubog pa ni siya. Sabanga eh. Ako sa ning lawgan og kuan. Scramble. Na pa mo ko scramble ring gamay. Malabok oh. Di ini siya para tarik, para na tarik kaha na siya. Tarik ko na kadudong. Kalimat di kuskuan na yung pobre ya. Atong solar. Ato ng paungon kay wanay adlaw. Paungon tani kay wanay adlaw. Atong solar sa atop. Mao din yung balay na ako mga pobre. 18 gamay lang. Diri wala pa ni makuan ni. Kaya amtay kahoy diha. Wanay kahoy masibog na siya diri. Wala pa lugar. Pay mau din ito solar gamay mga kapre. Muna siya yung nagkahayag sa kung batang gamay. Ang ilong ginuos. Ay magkuha sa install sa kong suga mga kapre sa solar ha. Solar mga kapre. Ano siya? Aduh, solar. Oke. Ayan na siya mga kapobre. Ato sa pomor, guys. Ako tang pagsuga din yung pinakabit. Kabit na suga. Nasaan itong mga wire eh. Okay, tara. Tara siya. Ang abot.
Okay. Lubat na ba ang pag-ibig mo? Okay. Okay na mga kapobre natin suga oh. Mao siya solar. Mao ni mong balay diri mga kapobre oh. Papay kuwang, dako pa kay kuwang ni mga kapobre. Ang kompletor ni pohon ug natay kwarta mga kapobre. Karon magkuan sa ta. Utan tag kapayas o maghusta ning kamunggay. Maghusta tag kamunggay mga kapobre tas gawas kay ngit-ngit man diri sulod. Dahil sa tamog suga kay gamay ra kayo ang na-charge sa solar. 2 bars ra ang kuan. Ang atong kanang siga 2 bars ra ang kuan. Ang bar niya 2 bars ra. Mapuno. Basig di kabuntagan ba di kabuntagan mahurot niya battery. Atas gawas mo post kay hayag. Gusto kay parang utan-utan ba? May kamunggay mga kapobre niya. Sa kamunggayan ni mura man ni. Oh. Madala pa ni. Dala pa ni. Apa? Sabar, no, kay subak kita utan. May video ke. Copyright ko diri. Kan unta mo kunggay. Kunggay nga laro lanus oh. Mahal ni mga kapobre ni mabukbuk sa ating utan. Utan kapayas. Baka na to sardinas. Yaok. Ako lamok. Kapihan ako gamay. Kapi sino? Kapi na sinulong. Bahon sa tawag mga kapobre. Itong Lunes.
gani itong Sabado ako building kay wala na. Batos na palapo. Ang project. Kapangoy akong mabagal kinapyot. Sakit-sakit pa guys sa gamay no. Nakabugal-bugal pa talaga gamay oh. Kasi nataginot ba eh. Sayang kayo ng adlaw. Kita mo kung pamlihok. Pamlihok. Pamlihok atong kabakon. Sangap mo kayo ng pambreo na. Dalang sangap ba? Oh, ano, ipakuha mo mga panggod. Nangkon ng asawa. Hindi ako nagkuha kay sangap. Dalang sangap. Itanong, basta na ito kay sangap na. May sangap. Tanong ka nga itong itan na ugabi gani ha. Kaya ako tayo po mga kamunggay tayo. Mga kamungayo. Lain. Shout out ko desta ng kamot mga kapre. Mga naning. Naning kamot ang kutob ras maabot. Kaya ito kabuton hindi natin maabot. Maabot kaya ito kabuton. Manan sa pagkugi ba, pagkugi. Manan sa pagampo, Ginoo. Para ganun ito ang kuan. Hindi mo ani kung kapobrehon. Hapit period na. Lubuhi ba kanino? Ay, suway ko lang itanong. Nasin ba rin? Hilo naman kayo. Daba ni. Lamok yung dapit ng kapobre. Tanong tanan. Ang sanga. Saan sa ni kanta eh. Okay, manatag ko sa mga kapobre. Ako sa ni tanong niya. Sanga ba? Kasi naging mabuhay. Yun yung si kamunggay na rin. Dito. Okay, kung manatagtanom sa itong kuwan sanga sa kamunggay. Manatag tanong mga kapobre. Tumbuhaton or magluto astag para kuan para panihapon. Sigara sa to solar kaya maglungag tag panihapon. Okay. Ni diri mga pobre.
Pero taas naman ni vlog mo pobre, dili lang taman siguro akong vlog. Yan taman. Shout out des tanang mga pobre diha. Og mga dato-dato. Nataw na akong vlog. Don't forget to like, comment, subscribe sa so, pa subscribe. Bye bye ng tanan. God bless. Kay maglungag pa ang pobre.